Daghang tawong walay ayo, bisag tag-as kay ugrado. Sa lapi gihimong Dios, nakalimot tagnay Ginoo. Sa garaang pangutana unsay imong nahuman, kung nindot kag kabutang ay pakarispitaran. Tinagaag pagtagad tungod lagi puro kwartahan, ug tan-aw nila sa pobre way pulos kaminusan. Oo, dili man tanang mga kwartahan way batasan, pero sa akong nakita ang tarong gamay na lang. Ang respeto nagabasi sa barog sa kinabuhi, ug kog limpyo kag kamot usa jud ka sa napili. Mga tawo nga nahalap sa gahom ni Satanas, nausab na ang batasan, gusto pirmi sa taas. Di na gusto nga malabwan sa ilahang pag-angat, gusto nila hangtod-hangtod sila'y tawgon nga sikat. Way pakisa kadaghanan, gusto sila ray matuman. Di na lang ta magtingog kay sila ra ang naibulawan. Sige lang og gadumot sa ilang kwarta nga mudaghan, way katuo uroy mugdi sa gamay na amoy makuptan. Sa kadaghang mga tawong nagalisod way mapuy-an, wa magani mo kahimo nga sila ang pangtabangan. Yung realidad maoy akong istorya, daganang nagpamatuod basi sa akong nakita. Mga tawong nauli punog nagasimba sa kwarta, ay mapalabi sa gibati mintras nga sayo pa. Yung realidad maoy akong istorya, daganang nagpamatuod basi sa akong nakita. Mga tawong nauli punog nagasimba sa kwarta, ay mapalabi sa gibati mintras nga sayo pa. Ganipindi sa estado ay ka makaduol, tawong laglom kay og bulsa mga swapang ug hangol. Wagalantaw sa niagi kung asapod gagikan, nangadagko na ang ulo puro daog-daogan. Ang uban ni sabay-sabay ning sakay sa panahon, nakalikit lagdag kung kabaw murag si kinsa na dragon. Kung muduol ka sa ila hait kaig nilang tawan, pero kung patay na ka ay pa ka nila tabangan. Kasakit pa malandumon sa gamay pa kong edad, hangtod karon mo lang ihapon ang ilang abilidad. Pasaylong akong sakit, ako ang nahimong sulat, gusto lang na kong ibuklat mauni realidad. Yung realidad maoy akong istorya, daganang nagpamatuod basi sa akong nakita. Mga tawong nauli punog nagasimba sa kwarta, ay mapalabi sa gibati mintras nga sayo pa. Yung realidad maoy akong istorya, daganang nagpamatuod basi sa akong nakita. Mga tawong nauli punog nagasimba sa kwarta, ay mapalabi sa gibati mintras nga sayo pa.